and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Manding! Dong! Ayun si Inko Damian. Palihog ko niya kay magpatabang ko niya. Sa unsa man, Dong? Dihay babae nga naagian ako sa dan. Nadisgrasya o gibiyaan sa nakaingon niya. Mao nga ako nalang gida. Pareha si Inko Manding be. Hello, Roy? Please, ayaw ko balibari. Ikinahalan ako imong tabang. Magkita ta. Ngano? Naunsa man ka? Arian na lang ko, aron mahibaw ka. Roy? Diretsog sod. Kay prisuhol ko rin mga ero. Abi na ko may nahitabo niya. Dali na. Sunod ako. Ha? Ngano, asa man ta? Dili sa sod sabay. Time para good. Dali na. Roy! Roy, pagdali. Kay gipangita ka ni Doc Rom. Ngano? May gipangita ang pasyente ganiha. Murag, Jeff man kuno to. Jeff? Roy? Tana sa kwarto nga nahimutangan ni Amaya. Si Amaya? Oh, siya Amaya. Pero unya na ako isulti nimo kung ngano naabot siya din sa farm. Tana, aron makita nimo siya. Murag gihatagan to siyang tambal sa doktor para pakalmadong nakatuog na siya. Napa si Doc Romel? Ay, hindi pa uli og kadiyot. Mubalik ra kuno to siya. Human na malihag atiman ang pasyente. Roy, si Amaya bang pasyente nga giingon niya? Dali. Si Amaya tuod na. Oh. Mao niya nahitabo niya. Mananap! Luog! Iya yung ipatilaw si Amaya siyang pagkaluog. Please, itago ni hitabuan nila ni Ate Dalia o ni Jared. Aisa? Kaluoy ni Amaya. Puno siya sa bunog. Misugod naglang ko magiyang mata. Dili di buhat og normal nga tao, Aisa. Naglagot ko na ko. Nga naman, Tungod kay wako'y nahibo aron kapalalipdan si Amaya. Kwartiyado ko ug ambot diin niya ipasok si Amaya nga wa pagi ko'y nadungog sa iyang mga reaksyon. Gisiran sa bigid niya ang dakong portahan. dili ni mahimo. Unsa? Dili mahimong dawaton sa dakong kasayo ng gibuhat atong adik nga dako. Unsa yung pagtuon ni Amaya? Mananap nga way tag-iya. Mao pwede ra niyang papason sa dakong kasayo ining kalibutan na. Dili ni mahimo, Roy. Ayaw di kalimot. Ato ra ni ba? Musulti ka magsadili pero nahibaw ko kung unsay naasim mo na. Relax lang. Isalig ni nako. O sige, mubiyaon na ako. Kaya tigalig na nga buturon to sila si Jared og Mami gikan nga nangumpra. Kung mahimo gusto ko nga maunhan ako sila. Paabutang akong pagbalik, Roy. O palihog, ayaw pasagdi si Amaya. Hello. Isa ni? Anong nahibaw kas ko number?
Way imposible sa taong magmahal, Jeff. Isa pa rin, Ikaw buanga ka? Tungod sa kadaghan sa mga babae nga imong gikabuangan, dili ka na hinuon makailas tinuod imong gihigugma. Aisa? Nagilis ka numero? At last! Nailhan ra gid ko nimo. Angay lang nga mag-ilis kog numero aron dili masakpan, di ba? Ikaw pa yun, Aisa? Wa gid ka makailan ako. To prove nga ako ni. Paabot ako. Asa? Hi. Oh, so ikaw gidi ay. Ngano? Wa ka giday mo too nga ako ang nanawag nimo? Of course. Of course. Wa sa kong bokabularyo ang puong kumpiyansa. Moto sa mga taong maro. Koreksyon. Ili sila nag-utukan. Dili na rin isuhol sa bulsa. Tungod kay maulay mo pasod sa bulsa, mao ba? Dili sad. Oh. Sa ako nag-iingon mo, ikaw ang akong ikinahanglan ug dili sa maya. Nagika na sa kong kasing-kasing ug dili na komedya. Og tungod kay gusto na akong klaruhon kon unsa ka tinuod sa imong giingon. Mao ni ako karon. Lingkod. Mag-istorya ta samtang mga on. Na, ako nang gipandam ang pagkaon. Ug sigaran na ang imong paboritong kanon. Kung kalon ka niadto sa kusog kapag ayong mukuyog na ako, kung ako nagang ibitaron og kaon. And as usual, ni aka na sad mo suksok ining paborito ni mong restaurant. Nga imusang nagustuhan, tuod kay samok. Wa gyud lang customer yung adlaw, kundi kita ra. So far, mao pa. Pero, niya na problema ko na eh. Lingkod na, para makakaon ta. But I want to go to the restroom first. Okay? Oh, sige, maunggol ka ha. Bisag, inaong takinahanglan nga mga arte ka. Kaya bisag di ka mga arte, ikaw magyulami. Excuse me. Wala kong gusto. Oh. May sunod lagi ka? Tulki di ako makapapot pa og laing oras, Aisa. Kadiyot lang, please. Kay mamahid lang ko gamay yung lipstick. Wa ko makauyon nga nagtanaw sa akong ngabil nga medyo luspad man. Kadiyot ra good. Ikaw cute. Patrailing mo ka eh.